kaning towel para di mahugaw ini pakaon na to niya ug kanang trapo or tissue kay tagahuman gyud og pakaon nimo sa bird nga di magka way mabilin nga hugaw sa iyang baba or sa iyang lawas man. Actually third day niya karon. Pag first day gyud ani niya diri, so di ini siya mga so like sa mga bata kita gyud ang muhatag og guide nga pabuka kay wa man siya kaila na to. Unlike now nga makaila na siya, makapatimaho na siya sa atong kamot, halimbawa siya nga uy mao ni ang feed na nako. So mag-feed ganito sa mga baby birds, so ingat lang po ta mga kabirdie. So atos lang i-guide. So ikaw third day namin nagpakaon niya, so muna nakaila na siya. So atong basihan ang kanin mo ni iyang butsi. Hope kaning video makatabang ni labi nas mga newbies katong nagsugod pa lang og buhi og birds nga ganahan mag hand feed. So hinaot makatabang ni ninyo. So yung ani lang ni mga kabirdie. So mag-agad lang mo si ambutsi nga mo kuan gyud nga di na sa ni siya anak ninyo nga di na sa siya munganga. So it means okay na siya, di na siya mukaon. So mag-post ko sa uban pang video para sa mga tips o mga guide sa mga about sa birds. So hope makatabang po niyo mga kabirdie. So just keep on liking our video and para maka-follow mo sa ubang pang video nga akong ma-upload. So salamat kayo, mayong gabi inyong tanan.